Upat na lang. Oh! Hi, Joe! Tanawa ang nang budlat si Joe basta may glasses. What's up, people? Next stop, Mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan na. Bakit ka ba? Wow! Maubang! People, windy morning. Oh my God, Master Poppy. We don't have sunrise right now. No sunrise. Nami karon diri sa Sea Resort sa ilang grand opening. And with again, coffee to cold. Kape. Grabe ka bugna ulan-ulan kay murag low pressure man daw karon. Tama no? Low pressure. Mo nang gamit ni Poppy. Social, di po kapor na. Mahal. Sa Dion Crane. Puti nga ning anggo kaya sa puton kaya kung ilong ba no? Porma kayo ba? Alingan mo yan nato. Okay, hangin kayo may gala. Atin na mag-alas 7. Nami sa Blue Room. Na sila tanan dito nangatulog pa. Ala, sexy kayo. Na-sexy nga baby girl. Nakita ang tipot. Akong airpods. Eugenski Sparsky. Ayan ko din nagbinatanon no. Mama. Una yung paborito, higop sa kakali. Hindi na sila kambal, magsuon na sila. Nara, magulang. Pabor na biya siya, magulang. Balik na short. Ella! So, lingaw-lingaw may maligo-ligo, meron hindi kainit ba? Excuse our... Pero kusog man ang ulan, pero di may mabasa magpayong may maligo niya. Okay, ligo. Ah. So cool. Good morning. Oh, diba? Mga upat na lang. Oh! Hi, Joe! Tanawa ang nang budlat si Joe basta may glasses. Wala na tigil ang aircon. Nagpapag ininit ha. So, under construction pa ang ubang mga lugar doon. So, gina-prepare na nila ang ilang kwan. Ilang pool. There. Ah, nice. There. Not yet finished. But, almost done. Indot pagka-landscape din eh.
nindot pagka-landscape diri. Wapo kay gyud. Pero ilag yung gusto may tabo diri kanang mga convention, mga 3 days na convention, seminars, tapos pwede magstay in ng mga client, tapos pwede mag team building, bro mo nilang purpose yun. Why init karon?